Welcome sa mo ang studio. Wow. Yes. Ngit-ngit kisa gawas pero pag absolute mo dyan. Welcome, walay lain ko na si Mark Bautista! Ako lagi ako ng... Ano siya man ni TJ o ni Arthur? Kagayan man ni Mga sila. kagayan gani mo. Dahan May, kay... si May gi-interview na yun. Yes. Dahan kayo mga musicality sa... We love you, Bella! Ayun na, nahulog na. Okay, welcome mo di sa Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char. Dili mo kini ang... Gilabay na lang ako. Uy, kayo, siyempre karon talagang makaingon jud kag munang nagkantang ato mga backup nga mga singer diri sa likod. Kay singer atong kauban karon. Mauni siya ginatawag nga Bisdak Balladeer. Wow! Grabe katong gaya nagkanta. Dear lang tuha kanigod atong guest karon. Bisdak Balladeer, ang pop heartthrob sa Cagayan de Oro City walay lain, Mark Bautista! A-R-K! Mark! Grabe, murag dako kayong studio. Bugda ko guys. Asawa, grabe. Murag dagan kayo mong audience. Gani uy, pero tulo na dahil sila kabuo. Melay, thank you. Salamat kaayo. Happy kay kung ako diri. Salamat kaayo, Mr. Mark. Uy, kabulo mo ng Mr. Mark kung kitawag sa taraw Ano siya. man? Kay first time pa mi nakita si personal. First time bitaw, no? First time niya, sige kung siyempre si kung abang siya mga kanta, si kung abang siya mga pero ang iyang kanang sa personal kay sa kadugan ako inartistahay diri wa pag taon mi nagsugat. So karon pa na ako nakita. Welcome sa amo ang Salamat, salamat. Gwapa gid kay ka, Melay, no? Gwapa ilambos. Pero Gwapa Mr. ilambos. Mark paghaysa sa ato mga kuanizen. Maayong adlaw sa tanan nga kuanisms. Melay, maayong adlaw sa imo. Salamat sa pag-imbita sa ako diri. Hala, uy, bugnaw. Kay nabugnawan nga tingog na akong Bugnaw na-interview. mo gyud dili sa- giinom, unsa man? Bugnaw di ay na siya. Ang studio bugnaw actually. Wow, pero taon kay mag-init-init na siya kay daghan kay Medyo, mga- medyo. Pero kanang sa pagkabisdak nimo all the way from Cagayan de Oro. Silingan na ta. Silingan Medyo. kay jinsan mo ko. Kamo sa medyo Mindanao. unahan mo, kami sa mga lubot. Oo, medyo- Sa mo sa pusod, kamo na sa pusod, kami na sa lubot. Oo, Cagayan de oo. Oro jinsan. Unsay pinaka-favorite nimo sa pagkabisaya? Daghan ba ya? Ma-proud ko sa mga Bisaya nga usahay bitaw minsan daog-daogon ba ang mga Bisaya. Nagdaogon bitaw sa Pero makurat ka daghan kayo gwapa-gwapo sa mga Bisaya. Bisaya. Maayo mo English nga Bisaya. Bright nga mga Bisaya. murag wala po ko anya. Oo. Sapian nga mga Bisaya. Ay, tinuod ka. Daghan kaayo. Natawag kaayo bitaw. Mga negosyante nga mga Bisaya nga mga sapian. So, ang mga Bisaya gud na pinakagusto nimo sa pagkabisaya ang pagkatalanto, mga talentado. daghan sa talented. Oh, ay, the best kay. Grabig mga talent ang taga Bisaya. Og isa na ka. Dito. Gusto na ako para lang ma-appeal ko. Mo na imong gituyo. Para lang gituyo na ako Oo. para ma-appeal ko. Pero sige na. Kanya baga sagnaw ang mga Bisaya. Ay, kanay pinakatinuod. Oo. Kani pa lang sa tubangan nako nga mga Kanang amiga na- musturya gid bitaw parang murag ikaw. Kanang kung sa imong gibati sa imong kaugalingon, wala kay filter ba? Oo. Kanang di ka kailangan kanang diretso straightforward. Ingon diretso ko Ingon sa diretso, inawon. di ba? Kaya wala na ngano mag-waste pa Wala na kay mag-time. pa Sugar coating. Oo. So mo nang gusto nimo sa pagkabisaya. Real Dili talk. ka binakak ba real talk. Real talk yun. Pero siyempre, Mr. Mark, ang ato Murag- amay, Taas kay gitanaw na murag taas kay mong kuan lagi. taas lagi kay ni o pila pag gini back to back pag ganini siya nga pagkahilupan ba kay ano man ang imuha manggong topic karon mark of success. Paunsa mahimong malampuson para sa usa ka bisdak. Success is malampuson. Yes. Oh. So, parang marked success. Oh. So ikaw na kay na success. Namarkahan ang Namarkahan success. na gyud ang success kay ikaw nga naman imong kaagi sa imong kinabuhi. So bag-o ta mo ato sa success na gyud tay ginaagian nga mga kanang kalisod, magsugod gyud ta sa kanang from scratch. Mao Diba? kay di mo gid ka muksucceed kung wala kay
gikanan nga murag lisod kaayo. Correct. So magsugod ta, mangutana mi kung asa kadapit gipanganak sa Cagayan de Oro og asa grabe nang Asa nga ospital? Unsa man ni? Asa nga ospital? Unsang orasa? Unsa ni NBI? Unsang orasa dili ba? Murag interrogation din. Oh, dili. Kanang kung giunsa ka pag matuto sa usa ka pagkana Matuto? giunsa ka pagkanang Pagkahimo. pagpadako. Lahi po nagiunsa ka paghimo kay murag kabulong mo. Giunsa ko pagpadako ako sa pagpadako. Mark Bautista sa Cagayan de Oro. Simple naman kaya mong pamilya. Pero ang akong papa, nagtrabaho, seaman siya. So pagkataon ako, seaman na gid akong papa. So, abot lang siya sa balay na mo mga once a year. Okay, anak ito na Unya, 8 months. Duwa lang siya kabulan magstay. Murag inana lang. Unya akong mama, pangitag mga negosyo, mamaligyag, maski unsa nga negosyo nga mga RTW, mga unsa pa na, mga inana. Mga imong kaskaso ng anak Mga inana, tanan nga pwede niya mga panty inegosyo. na ito'y panty po do. Hala, So, inaana Taki po rin ang kaging mama. ana di ay di ko Oo mo to. Abi naman. lang ko sosyal mo. Grabe sad. Kay mo sosyal man gud mo datingan. Siyempre, kuhan lang na ako, panggap lang ba nga. Pero, giagi mi na, inana mong kuhan. Kinabuhi. Simple kaya mong kinabuhi. So pila mo magigsuon? 5 may kabuk. Ako ang tunga. Sa tunga ka. Ikaw Pangatlo. Oo. Parehas ta pang tulo ko. Pero, pila mo kabuktanan? 4. So, di ka tunga. Oo. Hagan eh. Oo, marag Oo, pero ikaw gid ang pinakatunga. ako ang middle child yun. So na kay wa kay middle child syndrome. Abi ni mo, wa ko kabulon sa ng middle child syndrome. Pas ko nangutana lang po ko. Murag- Wala lang. Kaya murag, siguro, ang ako lang ka-feel nga murag kung mag-away ang mga igsoon or naiaway sa pamilya, ako'y mas kalmado, ako'y mas gapasabot sa... So Duwa ka ikaw sides. ang gapatunga sa ila pag Ako gapatunga. Siguro mo na ang purpose nimo kung Wow. ikaw ang middle child. Pero ang imong pagka middle child, ang middle child syndrome manggod ka na bang dili mapansin, mapirmi mang neglect kay ang unahon ang Wala na ako kamagwangan, na-feel ang kamanguran. So ibig sabihin ikaw imuhang gitan-aw siya in a positive way. Oo, muna siya nga very ako. good Nga ka. mas ako pagani yung mas concern ko unsaon ako tabang sa pamilya or siya akong maitabang sa ila. So muna nagtrabaho ko sa'yo. High school ko, nagtrabaho na ako, kanta-kanta na ako sa mga bar. Kanos adjug ka nakabalo nga gwapo kag tingog kay gwapo jud kay buyag-buyag imong Mo tingog. ba? Baka sa mic? Dili ko po. Di ba kanang bata pa lang jud ka. Okay Bata sa pa singers lang imong ko, siguro 6 years old ko, akong mama mo'y sige pakanta sa yung mga amiga nga birthday. Mark, kanta lagi pero ulawon makay ko sa una, bata pa ko. As in, maulaw ko kanta. Akong lang mama sig push nga, Mark, makakanta lagi ka. Nakoy amiga dito mag-birthday karon adto mga tuta. So, ang himuon ko na ako, kunyari, naihagdan ang balay si amiga, dito ko sa ubos sa kanang hagdan. Ang wire sa mic ipaagi sa ubos. Kaya ang party sa sala nila, sa taas. So, ang mic inaog pa sa ubos. kay Kaya dito ko maulawan mukanda. ka. Kay maulaw ka. Maulaw ko. Pero ang kaulaw, bahalag maulaw ka pero ang tingog, murag ka ng So, siguro monster. murag nakurat sila nga, uy, manigikan nga tingog. Nga murag, tas nakita, pagsakan ako, uy, bata mo din eh. Alas eh. Oo. So, Lalaki mo din eh. Kaya akong tingog, nipis kay sa una, bata pa ka nga, Oo. tinis kay ba og tingog. murag mga Michael Jackson. Oo, murag mga nana. ano. So, uy, bata mo din kini. Mo din yung tingog. So, kinsay gwapog tingog sa iyong mamang papa? Si mama ang gakanta gyud. Si papa balo gitara. Kay murag folk singer man siya, pero simple lang na mga Murag pang probinsya lang ang mga kanta-kanta. pero mga John Denver, mga nana, mga Adi po basta-basta ng Adi mga ba- dyan. Gwapog po kayo ng mga folk mga foreign inana lang. Mga, Okay, folk dance lang po na mga nabalaan sa una. Pero pwede folk- gabo na. Ay, buwang mo. Tapos, so, ano nahitabo, na-imagine na kagaya, marag na-imagine ako yung kinabuhi ba sa una ba as kuan. And then, high school ka, kanang, dito na ka nakabalo nga, gwapo kag tingog di ay. Gisog kabalo nga gwapo ikog tingog di. So, Uy, tinuod bitaw na, gwapo bitaw. Very humble lang yun si Mr. Marco. so high school ko, nabawaan sa akong mga kaklase nga gakanta ko. Sa classroom na mo ilan akong gipakanta-kanta. Muto akong first nga exposure gud nga murag na audience. So first year high school nagkanta ko I Will Always Love You with Houston. Asa ka na. Mao na gyud. So Kinsa mapoy mo kumulaban atong tapos after nila nadunggan, gapakantahon na din ko nila sa mga Linggo ng Wika, mga programs. yung mga linggo ng wika nga yung mga nga kanta. Dili, mga kanta nga. Mga Gwapo ganon. yung tingog mo yan.
So mauna sa ipa-lead din kog mga lupang hinirang. So sige na ko nilag pakantahon sa school. Dito din ko nagsugod nga murag na audience. Dito So na ang nag-boss. eskwelahan gid ang sa ako, nag-shape sa ako nga, oy, para ma-introduce ko sa audience. Shout out sa Oro Christian Grace School. Wow. Okay. Christian school man na. Wow. So dito na boss imuhang kuan. Confidence ug Immune tanan. system. Hindi. Ay, imong confidence. Imong Oo, confidence. akong confidence. Nga- Kay murag dito ko nagsugod nga na audience. Wow. Na audience. Nya kanus maning nahitabo nga kanang nagbarbar na kanang nagkanta na ka sa bar. Nag-inom na ko sa bar. Dili, kana kumbaga gikuha na ka sa mga bar, mga racket na kay gusto ka mo tabang sa imong mamagpapa. Nag-appeal kog boy band sa nakoy amigo nga nang invite sa ako. Nga Mark, maghimo tag kuan bi, mag-form tag boy band, ganyan. Tapos nanguha siya yung leader lugar sa boy band. Nanguha siya mga kailan niya nga mag-form mi og usa ka boy band. So digto din ko nga murag, sige. Murag Kasi pwede pangalan na. sa boy band, kasi pangalan sa boy. Voicemail. Sa una uso ba? Mail nga mail, Oo, M-A-L-E. tama. Tas gihimo niyang Voicemail pa, yung V-O-I-Z. Wow. M-A-L-E. So Mga 2 nagkanta-kanta mo years ana. na. Dako po inyo makuha sa racket pod. Gamay ra. Sugod mi 300 pesos kada gabi Gamay po Kada ano. kanta. 300. And then igor sa ipangaon na mo. So ang mabilin lang sa ako, gamay ra kayo pero gaihatag yapon sa ako sa mama. Unsay Maghatag yapon ko. unsay song sa inyo mga boy band nga ginakanta ninyo? Tanan Backstreet Boys, Westlife, tanan nga mga Okay, uso mo to sa una. muna nga time. Ay, sorry, ito na Mga A1, mga inana. The best. In InSync. sync. Oh. Tanan. Uy, grabe, Voice, 300 lang. Napila kakanta inyong kantahon sa... pero sugod na namo 500 din mi nag 500. Wow. Tapos nagkanta ko sa mga hotel, nga lounge ka ng solo-solo sa nako usahay. Kagayan di oro lang yung tanan. Wala kay Cagayan lang, gawas-gawas na sa Cagayan, butuan. Wala kay ana-ana. Wala sa kuana. Oo. Pero yan, magpuyat mi sa mga bars at 17. Pero dito na ako na-experience nga grabe. Mag 3 sets ka, 1 hour. Tapos parang next 3 sets na puro 1 hour. So, parang inana. Pero grabe gud ang training po nimo kay Grabe ang kana biyang pagkatakanta sa mga ana. Practice na nimo ba? Di na ako na-realize kung nag-showbiz na ako nga murag, may na lang yun nga nagkantaha. Di ko itong bata kung nag-banda ko, nag-boy band ko. Gani. Karon mas dali naman sa ako, mas mag-blending. Tudluan mig voicing. Oo. Di na ko, dali na sa ako ituon ba? Oo. Kaya So, naanad naman. Mo ginang Max. tinood gyud ano nga Ginoo kung asa to niya ibutang kanang karon pa lang daan ihanatang ginahu kanang sanang ginakuha na Gina-shape na ka. Gina-shape na kaniya ba? Ready na kanya. Oo, kung asa ka padulong. Oo. Pero sa una pala nag-una jud ka nga mahimo jud kong star. Mahimo jud kong superstar sa pagkanta. binimo. Puhon kaluyan sa Ginoo sa Manila. Nakaana ka. Grabe siya ng superstar. Wala pa mang, akong ginauna sa una, ako lang madumduman, naghimo lang ko kanang mock-up na album. Bata pa ko. Akong picture, akong gidikit sa Ay. kanang bitong mga blank tape. Oo, brother. Tapos di ba sa karaoke, mag-record mo ka, press play, idungan, record. So mag-record ko dito mga kanta. Tapos ibutang na ako akong picture sa kunyari na ako'y album. So maganan sa kong tanaw ka. Na paminawon ni imong kanta. Minahon din ako ang record. Unya mag-ano pa ko, sapaw-sapaw ko kanang tingog kay mag blending ko sa akong kaugalingong tingog. Kay pwede man nimo siya sapawan, di ba? Oo. Tapos mag-record na sad ka, tapos Di lang nimo i-erase, di lang nimo i-erase. ko, like, Oo. kunyari, mukanta ko. Tapos mag-record na sa gog isang boses nga mag-blend sa atong una na ako nga boses. Kinsay pinaka-idol nimo sa una nga naka-inspire sa imo o nakaaghat sa imo nga mahimong singer? Si Regine ang OPM na akong gi-idol gyud. Kay nakoy mga tape gyud niya. Kay nasi mga kanta nga katong sa una nga bata pag tingog, taas pa tingog, maabot-abot man ako gamay ang mga kanta. Grabe, mapo kay tingog narito ako, mga inaana lugar. Ay, the best ka. Kay kung mag-apil-apil kag contest mo, gusto mo nimo i-ready imong self mo na imong gustong mga tun-an nga pang-contest ba. Oo. So pag naa kay madunggan sa niya sa una biyang panahon kay dili bet ay mga dato sa unang panahon kay Oo. kinahanglan ko makapalit kag MP3 mga ana dira gid ka pirmi maminaw. Tape ramang gyud. Oo, tape niya maminaw ka sa radyo kailangan apaso na kuning nga top 10. Oo. Wala be. Oo. Unsa ba? Nga ulit-ulit niyo Maminaw, paminaw. abangan gid nimo imong request So ingana ba. pug ka. Oo. Sa as a singer no. Sa una, katong wala, di ba, among pamilya mo, siyempre, nabay time nga mo, what na mo
kwarta or naghirap. Nagkagi yun mo kakuan ka, o kalisod ay. Nga kanang maminaw ka, nag-appeal ko ka ng radio contest, nga kanang name that tune. Naman na sa mo sa una. Nga kanang i-play nilang sugod sa kanta, intro lang, tag-anon din mo. Lumba di mo ka ng tawag sa phone. Biya na, paunahay, biya nagkuan dial. So, i-redial lang nimo every time na, ready na, go, go, go. Mudaog yung digto usahay. As in? Oo. So, imong kinabuhi gyud nag-ikot gyud sa music. Oo. Sa music, kuan gyud ay ka. Pero sa family sad kay kami mahilig mag-karaoke sa balay. I think kayon ko nga nag-train sa amo kay sa balay. Sige mig karaoke sila mama daghan kit tape nga mga karaoke. Pang karaoke, mga pang video kig yun. Mga tsada sa inyong balay nga nagin mo yung mga inana. Oo, okay, murag maka-shape Pati sa sa imong inyong mga mga anak. anak. Oo. Pero kanos aman time nga naingong ka nga murag nag-agi mo kapait. Unsa man ni nga time? Katong si Papa nawad anong trabaho. Katong Sa giundang na siya. pagkasiman. Kay murag di naman siya pwede mo trabaho kay nanay sakit sa kasing-kasing. Okay, mag-medical mo na pero medical pa Oo. pas makaana na. Si So, Mama walay trabaho. Kung unsa lay available, kung unsa lang. nyawa pag ginamayad tong mga nakautang sa di ba? Oo. Sa amo wala ka po. Oo. Kailangan pa singlon. Panamayad. Wala pa ng collection pa. So, usay tatagam-taman mo. munang nahitabo nga kami, giundang mi, ug eskwela ang 5 man mi. Oo. Isa ra ka babae, 4 ka lalaki. Oo. Ang 4 ka lalaki giundang. Ang Hala, babae oy. lang mo yung anak mi nga, si Manang na lang mo yung Eskwela. mag-eskwela kay babae man siya ra man isa. Para at least, di ba, High school ka ni. High school mi. So, okay lang po sa inyo. Muon ang ikaw, maay gusto na ikaw mangitag trabaho. Oo. Muto siyang nag-starting ko nga magkanta-kanta sa mga bars, anana. Nihatagan po din mo si mama Unya- nimo. Oo. Kaya every time nga balo ko nga murag lisod gyud ang panahon ato nga time. Nga murag makita nimo imong mama nga murag galisod. Ay, hinuktok. Sayo nga akong mama. Muhawa buntag sayo muuli gabi na kay nangita lag trabaho, mangita lang sa kwarta. Grabe no. Unya kana pag yung ego ra kay ba nga kwarta, di ba? Pag Kanang muuli para mo. lang nalang mo yung pagkaon or makabayad sa inyong kuryente or unsa ba. Gani. So nya nabay maningil sa inyong balay nga na experience na namo nga magtago mi sa among igsuon nga pag nay mo abot nga motor. Oo. Kay nanam paninglan na si mama, wala ra ba di si mama kitay mo atubang. Napag time nga murag kwaon na among ref, nabi mga inana. Oo, bitaw. Ikuan Repossess. lang. Tama Dili, repossess. Oh. kanang dili ka Kwaon ka ng- ipulis sa itong utang nimo. Kwaon na Oo. naman yung mga gamit ninyo Oh, supa. mga inana. Uy, lisod biya kay na. Lisod uy. Nya kanang kabalo jud ka ba nga naglisod na kay ko unsa tong sweldo sa imong mama mo oro toy paliton 1 kilo lang nga bugas. Oo. Moro toy Nya close biya kay mi sa balay kami ni sa mama, kami maigsoon kay si mama. Istoryahon gyud niya kung si problema. Kanang- open siya. Oo, open gyud siya Di nga. siya mag-pretend. Oo. Kwanta karon na, Lisod ta kwansa ta karon na ay sa kay magpangayo og unsa ba kay lisod kay karon. Kanos amaning time nga nakaingon jud nga nganong nakaabot kag Manila. Unsa man ni speaking of ganina nga si Regine Velasquez, unsa man ni? Nakoy amigo nga nag-yun sa akong Mark, naay contest sa TV sa Manila. Na sila'y murag ad nga gipagawas. Oo. Basi gusto ka mo join. Kaubanin ako sa church. Oo. Ito nga, ko nga, sige, gitan-aw na ako sa IBC 13 na agi di ay. Tapos na sila gipakita nga advertisement. Uy, si Regine lagi ang host. Ko nga, ay, legit tong singing competition. Mo join ko ani. Kay murag Regine na good na. So wala akong giisip nga, di lagi ni siya ABS or di lagi ni siya GMA. IBC 13 say show nila dia. Wala pa ako niya. Pero nakita ko nga Regine, ay okay, sulod ko diya murag kuha na siya, legit na siya. Yes. Pwede man ka sa ABS o pwede man ka sa GMA. Nag-try ba ako ABS sa una, MTV. Oo. Magandang tanghali bayan. pero wala ka na. Magandang tanghali bayan, no? Oo. Wala ko nakuha kay akong gikanta, simper si kayo or wala kay nilagi ganahan. Pero dito jud ka sa pang Star for the Night. Baka jud Star ka. for Night gid ko. Star for Oo, Night. siya. So, si Regine gyud ang nagpakaaghat sa imo ha. Nganong ni Kasi di ba idol sabihan ako po siya. nimo, oo. Niya siya gid ang host ingo agay. Murag muna ni akong closest nga ma-meet na ako si Regine, di ba? Murag inana. So, wala Tapos kay- pag-abot na ako sa Marikina, dito namang studio namo. First time na ako ma-meet si Regine. Mura mag ka ng dal. Murag ang tanaw sa iya. manika, Grabe, manika gamay po. kignaw. Oo, Murag gamay ko pa kayo. puti kay nga murag humot Sexy kaayo. kayo. Amo pa yung research to yung perfume sa una. Usay favorite. Florentine. Oh, tawad di ka po niya makalimutan. Idol gid Di ba? kayo. Humot kay ang hallway. Pag balo ka nga si Regine gilabay. Oh. Kaya ko, nana si Regine. Kaya ang perfume, gidikit sa wall. Murag anak itong dating. Grabe mo dikit sa imo hapon no. Oo, humot kayo. Sumuto siya. First time na ako siya nakita.
Starstruck juga. Muna hangtod karon mas starstruck gyud ko sa iya. Uy, pero palangga. Maski nakaanak ako siyang balay, maski Oh, basta close na mo. sa iyang concert na ako, mag-guest siya pirmi. Close man mo. Close me? Kaya magkwento man siya sa magandang buhay nga. Kami si Mark. I miss Mark. Grabe lagi mi. Pero every time na ako siya makita, nagyapon sa ako ang pagiging fan, Mark Ana. Mura dito makapaniwala na Di close gyapon na to siya, no? I think mugin na siguro. Naagid siya star Abot lang. factor. And siya good ang kasi a very good heart yun. Deserve Oo. kay niya nga maging idol Totoo. na to siya. Tinuod. Kaya nga naman. Pero kani, bago ta maadok, mabot ka rin bago ka nakaabot aning Star for a Night, unsa magidninggi, unsa nimo pag-audition. Kay kani magong mga story sa audition, daghan kag ma-inspire Daghan kayo. ani, oo. So pagkabalo nimo sa Cagayan de Oro nga naay nga Okay. Di ba gakanta-kanta ko sa bar? Oo. For 2 years siguro, Mark, every night ko, Mark, mura kog na burn out sad. Giabot sa ako tong inato. Alam man, kisa pwede mabot ang ato nga 3 sets kam si Murag kanta. bilar ka pirmi. Nya, pag after bar, manggawas mo mga amigo, imong mag-inom-inom sa mo, Yung mag-out sa atay, mo sa ano. patyon ninyong atay. Nya, bilar ki ka. Hangtod giabot sa ako nga point nga, mag-17 ko ato. Mag-birthday ko, mag-18 man siguro, mag-ana. 18, oh. Ingon ko nga, murag gusto ko Second na- year college ka. oh. Gusto ko na may mahitabo sa akong kinabuhi. Nga, di ko pirmi nga kanta-kanta lang din sa bar. Murag nag-ana ko ba? Naipadulngan ba? Ako'y padulngan nga murag isuman naman ko diri sa bar. Oy, murag kailangan feeling ako tiguang na kay ko. Sa 18? Sa 18 murag ana nga murag "Shit, tiguang naman kay ko murag Hindi kayo mo experience man good, mo pang tiguwang na. siguro murag Oo. mature na kay ko sa Oo. experience. Yung ko nga kailangan ko na ako'y buhaton nga lahi nga kakaiba nga murag magamit na akong tingog nga sa lahi nga pamaagi na sad. Sumutong nag-decide ko nga mo appeal gyud ko singing Star. contest na lang o Star for Night. And then Asa ka nag-audition? nag-audition ko sa Cebu. Aso nagbiyahe ka? Nagbarko ko. Ang nahitabo pagid adto kay nakoy kanang wa may pamasahe sa airplane. So ako mamanay kailang nga nga kapitan sa cargo ship. Oh, Muto akong gisakyan. libre. Libre. Andi 500 pesos ang pamasahe. Uy, grabe yun, no? Muto Grabe ka akong pa itong kinabuhi, no? Kaya nagnaning jud kag bang libre pa sa imong... mudin to ang akong giadto din ko sa audition sa Cebu. Anya, ulay, Unya posibaon birthday mo. pag ito na ako August 10. Inko amo mga G sa ako sa Santo Niño Church. Kay mura lagi oo sa Cebu. Gihapit sa ako dito kay sayo kay mo abri ang kwan din. Ang ulatan bi akong pag-abri alas 10 man sitos buntag. Oo. So kailan before ko moagtod hapit sa ako sa simbahan. Very good ka. Nagdagkot sa igog kandila kay birthday Lord basig mo ni ihatag nimo sa ako mo yung gift. Nang ano magina pagka nang kapag ihatag na gid si mo sa inom kay manglimbawt imong bali imong kalamnan kay murag mag-excited nga makakasabot Murag nga. ambot lang, Oo, ambot lang. nga na pwede mo na feel, no? Feeling lang na ako ang murag positive kitong nga adlaw. Oo, positive ka Murag na inana. ano. So Murag gaan kay ako. nanagkot ka. Tagot ko bago ko gyud nya murag Wala kay kauban. unahay ba wala ko kauban. Kay mahal man pamasahe. Oo. So kung nagulata mi sa gawas hangtod mag-open ang and then na din audition gipapila nami daghan kinagpila kay lisod biya pag Cebu Na. daghan kay singers nga maayo so wala ko nag-expect. Ah, Ingon ko nga lisod na kini napagid sa Cebu nila gibutang audition. to dito na lang sa Daghan kay kuan. maayo diri. Sa kuan ba sa Oh. dito na lang kung tagibutang sa kuan ba. Dito na lang Oo. tagibutang sa Sikihor ang audition kay para or medyo. maski sa amo man lang ba sa Cagayan na lang gid unta. Oo. So giadto mi sa mall nya dito dayon nga Kanta na nagkanta ka. ko. Unya after adto Tawagan daw mo. tawagan daw mi. Murag ana lang hulatan ninyo ang tawag. So gibalik sa ko Cagayan. Okay. So after adto nagtawag din sila. Pila ka days? 2 weeks man siguro. Murag So ana. sa 2 weeks ka to naghinulatay ka. Grabe imo ka kulba. Wala na ko nag-expect. Awa na ka Kay na. murag feeling ako murag unsa na may nahitabo adto murag basig wala giday ko nakuha. O niya katong gitawagan ka. Katong gitawag nako ang Viva na may nagtawag nga murag Mark second audition sa Manila na mga ka. Tay, wa Yung lagi pag sila pamasahe nga- pang Cebu. Sorry pero di sa kaka-appeal sa Star for a Night. Pero kwaon ka sa Viva nga boy band. So murag ana ko nga pwede na gyapon. Oh. Di na sa gulugi. Di ka lugi. Yung Manila naman. Diretso na ta ni artista. Diretso, Oh, di na diretso ta ni sa ano. Di, Di na ko mag-contest. Mga mga mentality sa mga Bisaya, pag Manila na, okay. Oo. Aprobado na ni sa Bipan. Oh, murag layo na ko abta na ni. Manila na gud ni. So, Nag-cargo ship na sad ko. Kay mo lisod biya gyapon kay wa ba may budget sa grabe, airplane. magkaluoy po rin taon Kani mo. kani nga time ako igsuon akong kauban. So akong igsuon nga for how many years siya yung kauban gina ako sa akong career. Siya akong giuban paagtog Manila. So duha mi Manghod ni mo ni manghod na ko.
Siya tong gakanta nga murag games maulaw siya, manana ulawon. So nag-cargo ship mi pagtug Manila. Dugay sa nag-cargo ship 3 days. 3 days. Katong Oo. time murag Kay lanay man 2 ang nights. andar, lanay kung cargo ship ba ya dili pa sa commercial. Nya wala ba entertainment, wala TV, wala mingawa uy. wala ba mga Nya, ang balod, restaurants ang dito. balod pa. Ang imo lang kalingawan dito, mukaon gugo kauban na mga crew kung sa i-serve. 500 pesos, kauban naman yung pagkaon. Imong kasabay mga livestock, mga baboy, mga manok, ana-ana ba ya. Grabe naman. Pero natulog mi sa kanang clinic nila nga wala nagigamit bitaw. Unya, basta the next trip na mo sa full double deck na mi katong sa gawas, ana. Papauli, ana. Kaya nag-cargo, magyapon ko papauli. Grabe no? Pero imong tanahon lang yun agto nasa barko, sunset rag yung sunrise. Imo lang yung mura na imong kalingawan. Dagat lang po. Dagat. No? So kato nga kuan mo to'y pinakadugay kaayo nga 3 days sa imong kinabuhi. Oo. Nya puno kitog ka ng pangarap no. Pangarap unya murag kulba nga murag wa ka kabalon si may tabo sa imong future. Deserve tama Sa man akong bani? ginahimo. Ano gusto kong ikson kami duwa gusto istorya. Sus mura man pang malaala atong nahimo gyud malaala akong Tinuod story. bitaw na. Nahimo gyud Oo. malaala akong story gyud gikuha gyud. Pero mo gito akong feeling sa una. Inahana ka murag kadrama ba kinato ani? Murag luin na magitaan ni nga. Murag Kanang murag biskwit biskwit lang lang- mong kanon bitaw, murag nagbaon lang mig biskwit bitaw paadto. Grabe no? Unya wa ko nagsaba sa akong nakoy lolo diri sa Manila. Wa ko nagsaba nga mo appeal ko contest kay basig akong feeling basig mapildi ko or di ko madawat or basig sawayon bitaw ko nga muna ani pa mag Manila. Oh, wala man di Ano mo mga bisita sa banta una bago ta mo success. parang kadjut sa good murag ana ba. Ano mo to ng mga Bisaya nga parents ay Murag- tuga-tuga ka kanto na Muna diya kadawat dira ah. Sayang-sayang lang kasi mong oras o kwarta muna dia. Oo. Pasaya-saya ano mo si mama nimo ba? Unya karon merese. Oo. Ano mo daw? So, asa ko nagsaba. Sa side ni Nagsaba papa na o lang. ni mama? Sa side ni Papa. Oh, so Oo. nag-audition na ka. So pag abot na ako dito, akong feeling nga boy band. Kwaon ko pang boy band. Pag abot dito, ang style day sa Star for Night mo na i-surprise day ka nga tanggap ka na. Anaon day ka. Gaon. So it's a prank. May prank na sa una pa lang. So ako lang The best pero hindi ni acting tinuod gid ako na feeling like Kanang legit kay mo reaction ka ana jud. Hila ka. murag nakurat gid ko nga murag ito na nadawat gid ko. Sulok-sulok sa god to. Sulok-sulok so giingon ni mo si mong lolo. Ugi ulo, ignan din akong lolo. Ayaw ko nagsaba. So, para nako'y mapuyan sad ba? Kung hindi pa ako magsaba, So pila to ka ni kapatog pila ka bulan wala kay uli-uli sa So, ang nahitabo to, Contest. nabawaan ako nga murag, appeal na ko sa contest. Murag nakauli pa ko. Para mag-prepare, o niya, murag ready. Nga, murag, barko na pod. Barko na ba? Okay, Mark, mubali na kag Manila. Murag anak ito. So, magmanangid ako sa akong pamilya. O niya, murag formal na gid ba nga mo, mag-Manila na ko. Wow. So mauna to mananghid na ka. So karon apil na din ko weekly finals sa Star for Night. Nagkanta ko. Ang kahadlok nga mapildi ka nang basig Oo, syempre. Pero happy na kay ko nga nag-weekly finals na nakapasok na ako sa TV. Kita ni mo si Regine. Kita na ako sa Regine, murag ana, murag TV na ni, murag kita na ka sa nationwide na. Oo. Pero okay nakaadto. Pero kabalo mo ang mga kabats magud ni Mr. Mark is sila Angeline Angeline. Quinto, Clarice de Guzman. Clarice. Si Clarice. Sarah Geronimo. Oo. Si Angeline ang nakauban ginaw sa kanang grand finals na ug si Sarah. Grabe. Oo. Oh, dalawa mga personality. Pero bata pa kito sila. Si Sarah 14 pa gyud. Nya si Angeline bata pa biya sa kay Sarah, mga 13. Oh. So murag Second year high school si Sarah. or anak man siguro. O first year high school si Angeline. Bata pa kay sila. Oo, niya Karon ikaw. ako na-realize murag ala bata man gito sila. Oo. So mo na to. Na So gidaog ko weekly. So 50,000. ay, Dako lipay ito. kayo kay. Katong nga time nabiya mi bayran nga bugas. Nga ispila ka sa ako among na utang ni mama bitaw nga wa pa nabayran. Diretso ni nga mama. Nabayran. Do. Labi biya kay na nga pili. Sarang yung feeling nga nakatabang ka. Oy, nga murag, makita ni mo yung mama nga naibta mitog tunok nga, ay, wala siya unaon. Nya mas dako pag yun kay itong 500 gani na dakuan na gitag. Oo. Usa na lang katong 50,000. Kay katubi nga time, nagkarinderya biya mi ana nga time, kana nga time namin negosyo. Oo.
Kay para lang yun nami kuan Pang ba sustainable income. pang income gud sa inyong pamilya. Muntong nami bugas nga mga kailangan bayaran. na bayaran. So bayad na nung weekly finals, 50,000. Monthly finals, so next level na 50,000. Monthly finals, gidaog na sa kog monthly finals, pero timing, nakoy katay, Kinsa si taga Cebu. o taga Cebu. Uy, Maayo mo natahati din taga Cebu. nahati ang kwarta. Gitunga. Pero 100,000 naman ang price. So 50. So 50. Kalami pod. So Uy. medyo lipay-lipay na kayo. So dako na kintabang. Grabe. Karon, grand finals na. Pasok na ko sa grand finals. Muna to nga murag na-meet na ako sila Angeline, na sila Sarah. Murag, uy, muna sila akong mga kauban. O sa tawag na mga sa mo, kalaban. kuya. Kuya. Oo. Kung ano pag kuya, yung mga bawaan tanga. Showbiz na ta na. Joke. Hindi, pero gakuya na sila sa ako. Mo din to. So, katunga time, hadlok pagyapon ko, kay murag, yung kong, kasulod ako sa grand finals, pero bonus na lang yun ni. Kung madaog O ka. kung mudaog ko. Pero kung di ko mudaog, okay na sa ako. Kaya murag daga na sa, murag weekly, monthly, okay na sa guad to eh. Nya naka 100,000 ako total. So, mura na mo giniisip. Wala ka nag-iisip nga for... Kaya nga ako yung giisip, abi nimo, ang majority, ang major nga reason yun is para gid makatabang sa, kaya yung mga utang lagi nga, wa pa Gani, na nga bayaran. grabe, Mo biya gid na ang, nga di ang na ka 3 gusto mil nga, nga utang, dako na ba kayo na? oo. Grabe Mo biya ka. gusto nga, ma-peaceful sa imong mama nga. Correct. Oo, di na siya. Nga di maghinuktok ba? Oo. Pagkabanta, pagkamata, pagmutag, ano? Oh, saan ako to? Bayaran ko tong... Pa kay sa buntag mo hawa pagbalik biya kay hago na kay. Mo amo gikan ma. So, maulan tong goal. Wala dyan kay goal nga maglugay sa Manila, nga Wala na mahimong og singer. wala Wala ka na ana. og expect nga gyud ma-recording artist ko ani Oh, or wala mag-artista yun, ko oh. ani. So kato din nga time gidaog na din si Sarah. Digto na ko karila. Okay, human na ang journey. Kumbaga. Ya, ikaw ang first runner-up. Well, yun ang ranking yun. Oo. Nga runner-up ko. Tapos si Sarah ang grand champion. Pero ang first runner-up, naman ko'y 25,000 nga GC sa mall. So dako na gyapong Dako yung gyapon. mga, ay, bonus na to. Oo. Iko Okay na gyapong kuan to. Negosyo ni. Mag ano sa mi, shopping, or shopping lord mo sa mall sa imong family. So, okay gipaanto na. ni mo si mama magpapa ni. Oo, shopping na dayon. The best. GC. Pero, ang Viva nag-announce nga, okay, mukuha mi og 5 sa grand finalist kay i-sign up na namo sa Viva. Na-appeal man ko dito. Uy, nakahig Uy. ka. Murag na-appeal ko. Sa kay sunod ani. Dito na ka na-excite sa imong life. Oo, nya nanami pictorial sa mga magazine, nanami mga photoshoot. So, So murag feeling ako, ay murag artista na ko. Murag ana. So murag nag-signing na dayon, pero wa pa ko yung idea unsay buhaton after nimo masign. wala man, ingon di, wala ingon sa kontrata Pero ko. dito na din may nagsugod nga si Sarah, naghihimuan man siya og teleserye sa ABS. Oo. Gihimo kog isa sa iyang leading men. Wow. So ko ala. Itong mga artista na- princess kato. Sarah the Teen Princess sa hapon. Oo. Unya ang ending na kami ba din ang nag-ending adto. Oo. Kamo ang love team Love gani, team. kamo ang love team, oh. Napasok din ko sa ASAP. Ya, daghan kay mong fans. Daghan kay mong fans. Nakurat sad ko kay ngano after agtong nga teleserye nag-US tour naman din mi. Oo. Well, nag-ASAP sa mi. After ASAP, nana din mi murag US tour So, concert. paspas kay pahitabo na wala Paspas. wala ka kasabot lang. Nana mi mga endorsement, mga inanan ko la. Lingawa Ano ni. din ni, oh. Kunya gadawat na og kwarta nga dako nagibayad. Ana bitaw, murag lingaw nagigigo. Oo. Unsa to istorya to nag-abroad mo? Nga first time nimo nag-abroad? First time nag-abroad, mutong, syempre, wa pa ko'y hanaw sa pagbiyahe-biyahe. Ako mga maleta, wala ba yung mga name tag, wala yung mga pangalan. Kaya may ignorante pa man taan nawalan na. ko og maleta, daghan kog sanina nawala. Nga pang concert. Digto, first na concert na mo, first concert na mo sa New York mo to. So after adto, nagbiyahe mig Chicago, digto na nawala akong bagahe kay duha man ka airport sa New York. Napaingon digto sa Picas Airport. Nya wala may pangalan. Nya imong sayawon, imong outfit. Sa first night kaya pa. Napakoy nabilin gamay. Digto na ko gi-announce nga nawad-an kog mga maleta, mga sanina. Ang mga fans din ng hatag sa hotel og mga sanina. Wala, uy, kasweet. Dagan kayo nila. gipanghatag sa ako. Di ko, sana lagi diri sa abroad kay pang tagaan lagi sa. Ana, gani ang pagmamahal gani nila sa inyo, ha? Unya, musyagit sila imong karakter sa katong teleserye Teleserye, na. oh, Dito ko that's it. experience nga, gaabot diri sa US ang mga Nya mga hatag sila mga regalo nga wala Wala, diri wala daghang to mahal regalo. kaayo. Malingaw nakuha ka. lang, nakuha lang mo malita. Wala na.
Kaya Wala na di dito pa- nakuha di ay. Di man sila mo abri kung walay pangalan. Di ba, murag inana man. Pero gi-announce na ko, may na lang nga nagitagaan ko. Wala Pati yan. sapatos, so Oo. murag nalinaw Pero, sad ko. ang usa Nabawi pipili, ra sad. usa pipili nga first time nimo ning abroad. Lami kay pili no. Abi ni mo, di ba akong papa seaman man? So pag magpadala sa kanang balikbayan box, nga na yung mga chocolate, Oh. kanang pag-abri na mong box yun, ang baho kay humot kayo. Oh. Sus akong pag-agtog New York, inaana man akong nasimutan sa Pero nga hangin. namin to maamoy na to sa airport. Nga murag humot lagi ilang. Dilis, basta na yung lugar sa hotel na mo, pag-abri na ako sa bintana, kanang bugnaw nga hangin nga murag humot lagi din nga. Murag abroad. Murag gining balikbayan box si Papa sa una, oh. Nga murag inaana akong feeling ba? Nya kanang atong feeling ba nga murag hilakon nga grateful nga Oo. lipay kay nga Lord salamat nakakita ko ani sa akong kinabuhi Oo, Ginoo. nga sa movie lang nimo gakakita or sa Nga wala lim- gid sa imong never in your wildest dreams gyud nga ma-experience nimo. Nga nay magbayad si mo gilibre ka pa dulong may Libre. bayaran pagmahal. Nya murag naka business class ka, murag ana bitaw. Kayo no. Nya ag hotel ka sa New York, murag hala, kapuha ni eh. Grabe gid kaayo si Lord Ginoo ko ano mo. Grabe. Drawing sa Muna tong akong life. giingon nga murag usahay nagid siya plano sa imo nga maski ikaw dili ka kabalo. Di nimo plano. Dili nimo plano. Grabe. Pero kanina, ano na ka, nag-asap na ka, Oo. asap champions mo, kamo nila Sarah, Rachel Ango, na Christian Bautista. Unsay feeling, unsay mga nakatunan nimo sa asap? Grabe to kay gikan bi mita katong champion showdown kato bitong segment sa asap sa Oo, una. grabe gito. Grabe bi to. Ginabangan man to, mo alam Oo. mo di mi mamilok ko. Unya, grabe ba ito kay murag gikan tanan sa contest. Oh, So tanan palaban kaayo. pressure ba kay to. Pressure kay to nga murag gwapo ato niya pagkakanta oy. Puro bay sunod, murag ana bitaw. Murag kamo ginagsugod adto gani no? Kamo Oo, nagsugod adto grabe. mga karon na nay mga champions karon. Puli-puli ana. Unya katunga time kuan ba kay mi ganang disiplinado kay mi. Kay makita ba namo si Sarah pa lang. Uy, dili ka inom og bugnaw si Sarah. Uy, di siya pa pakanon og tsokolate si mama. Isa ta mga og tsokolate. As in. Isa ta mag-inom og bugnaw. Ana. Kamo nila ko Laban-laban. Rachel Ango, kamo Oo, sila nila. Eric, anana nga mag... Yan, Sherin Reyes. Oo, Oh. grabe ni Shirin, no? Dili magpapildi. Huy, ana ito. grabe. Nya murag inana gid bitaw nga murag. Pero grabe kimi ka close backstage. Close kay mo tanan. Oo. No. Nya sa Maski sa dressing room. wala pa ba ito online sa una? Mag-abang din mi sa ASAP Wala pa sa inyo online. sa una ba? So, kanang mga kauban nimo sa ASAP Champions, unsa man imong di makalimtan sa ilaha nga mga memories? Kaning tagsa-tagsa nila nga mga character. Tagsa-tagsa daghan ra ba ito? Si Sarah gid ang medyo kay pirmi gid niya kauban niya mama. So medyo kanang Medyo na siya wall. sarado kay Batay sarado kay siya. Oo, kanang Murag- pirmi gid. kumbaga murag- Moagi sa kasi mama. Murag kuan ba ana. ka ng tubiganay ba? Oo, Mga ana yung mama. mag-ana. Oh. Oh, shout Shout out kay out, Mami Mami Divine. Divine. Nga mga anak sa Mami Divine gud oh. Unya, si Eric kalog gina siya. Murag ana. Sa una pa. Si Christian medyo sa una stricto kina siya. Murag di man siya stricto pero kanang ma-intimidate ka na sa Oh, kinaa siya sarili nga no. Murag taga-teatro niya si English murag English man siya. Piyason ba kaya ni? Murag ana bitaw. Murag ma-intimidate ko, murag ana bitaw sa. Uy, pero ikaw English po ka. Uy, English ba? Bisaya ka. Oo, okay. Bisaya beta. So, kailangan isa to papilde. Murag ana. Si Shirin, murag lingaw. Sige ko, kay pariya may Bisaya. So, kalug, kwela mo sa gina siya. Magbinuang murag yapon na isang ikaw. Oo. Nga murag, kung sa'yo ma-feel lang niya, storya lang niya. Oo. Oh, manginana sana siya. Kitsa pa, si Frenchie. Si Frenchie, murag mas mature sa amo, nga murag siyang kanang ga-coach mo sana siya kanta-kanta. So murag siya sa na ang murag. Grabe gud ang makabats. Si Rachel ang kanang sweet gina siya. As a sweet girl. Ano gid siya? Kanang, ha? Unsa ano? Grabe ka talaga. Pero pag mag-ipon-ipon mo sa backstage. Oo. Sa tanang song na imong gi-release, unsa yung pinaka-favorite ninyo? I think ang I Need You ang matawag gid ako nga akong kanang naging part gid sa akong kanang recording Journey, oo. career murag ana kay murag katuman ang mas pag may uban makadungog ato gi-cover bito na ni Mark no oh yeah. Oo. Kabulo jud nga ikaw gid to. Ako pinakagusto nako sa imo ang isyo, ako'y maghihintay. Kamo ni Sarah Guerrero. Alam mo na sa gyapoy nang yana Nangi ko ana mga kanta kay maalala na ko to nang Gi- baktas-baktas ko oo. dito sa muang kon nga minaw ko sa kanta. duet na namo nya nasa na sa akong album nga solo unya ato nga teleserye namo ni Sarah sige na siya itukar gyapon karong Sarah the Teen Princess pirmi na siya gitukar so nasa mo request ana sa ako nya makurat lang ko giba kina ako choice usahay Oo, as in. pero nalay mo ingon sa ako nga Mark
kantasan ng ako'y maghihintay, be. Murag anak, bitaw. Oo. So, ako sa siyang kantahon. Kay, Usahay, pero di kaya... kami manggod nga mga dili singer, may dili mi singer pag maminaw mi ato nga kanta, muramig makatuon sa imuhang the way pagkanta sa kanang usa nang katawag Siguro. style nimo. Oh. Uy, sobrang, ang ganda kasi ng pagkaganon nila ni Oh, Sarah tas duet Geronimo. Ang ganda ng kanilang blending pala, blending. The best talaga yun. Pero Kaya- parang okay, parang Sarah na rin, ha? Wala, ibang Sarah ni. Sarado kabilang mata ka nakaanak ko. Pagkanta na ko. Uy, pero sulang palakpakan. Thank you. Nandungan ako live na live via satellite. Good ay. Pero kani, gipaunsa man nimo nga naabot kasi imong career nga muadto ka og nisulod ka og theater. Pag abot ako Manila, gi-offeran lang ko ni Direk Odi, muna akong first nga musical theater dire, ang Noli Me Tangere. Muna ang akong first nga major musical sa CCP. So yun ko nga, sige, himuon ko ni, kay murag gana, masag ko sa mga kanta. Kay si Mr. Seaman, Ryan Kebyab ang mga songs. So na-enjoy na ako siya. Digto ko nag-start, Noli Me Tangere sa CCP. Wow. And then nasundan din siya sa Atlantis o Full Monty, English na musical. Sa ibang bansa ni. Dayon muna din yung nag-abroad na din ko nga nag-audition ko for Here Lies Love for London naman nga musical. Maunang didto Dito din ko Wa na ta ka first na naabtan. ako nga siguro Wala tayo naabdan ka, London na ka. muto siya ang akong first na international na stage nga musical theater sa London for 9 months. Nya every day bi ang show. Isa lang, Sunday lang ang pahinga. So dito na ako na-experience kay murag lisod man, grabe mo kaning training aning Sa Amerika. oo. Sa ibang kanang bansa. pag Broadway or kanang mga West End nga every day and then isa Sunday lang or Monday yung off. Grabe. Lisod ka nang kailangan gyud dito ko na discipline. Kaning training diri tothora didto. Na-train sad ko actually ang ASAP mga inana or kanang mga noontime variety show sa GMA sad. Grabe sa ang training ana. So dito di na kay ko gakabaguan but iba pagyapon ang ilahang training. Grabe pagyapon ilang training. Kay sila na gyud sila eskwelahan para ana. Grabe. Unang masustain nila ang kanang everyday nga show. Kanang murag di sila mapagod silang tingog. So ako gikan ako kanang pop ako nga murag maski unsa lang ipakanta sa imo. Mga nana. Pero pag abot biya dito na sila placement nga lahi nga murag bitaw pang theater. So dito sa ko na oo. So unsa man ni siya nga plano nimo? Imo gining gituyo kay gusto gid nimo agian po ni siya nga path or kanang murag ka nang imo gining anang pangarap pod ang pagiging theater sa ibang bansa. Actually, wala na sa akong plano. Muna yung giun nga, si Lord Gid grabe Lagi siya ihatag sa imo nga murag, usahay, makakusyon ka, anong ihatag nimo sa ako Lord nga, wala ni sa akong plano. Kung wag ka kayo ka, deserve man ako nimo. Pero actually, makurat ka kaya gwapo man din niyang plano sa ako. Gwapo man din kanyang experience. Murag anak ito. Kung baga mo anang Ginoo ayaw ka hadlok, Ay, kahadlok, himo oo. lang. Have faith. Girl. Don't be afraid. Siyempre, very successful ka dito Dito na ako na-experience kay murag, okay. Kuha man di kini, murag big thing. Big Sobrang opportunity big kay dala nimo ang Pilipinas. Oo, murag inana man di ay. And kami, proud kami makabalitaan na lang ka na mo sa TV Patrol. Ay, nasa dito dagan na kaisag mga gipangin mo dito. Munang the best kaayo pero Murag syempre bago ta magpatuloy sa tuang atong istoryahanan karon, mo diretso na ta karon sa tuang dakong problema. Naanagyo ang ato ang mga paraphernalias para sa tuang dakong problema niya. Mao ni Grabe. ginatawag nga Kuan the Musical. Simple lang gid ni siya, Mr. Mark. Okay. Natay mga paraphernalias kay mo nitong gamiton sa ato ang aktibidades karon. So kani siya naatay ginatawag nga fishbowl. Di ni siya bowl sa CR kundi fishbowl ni siya dire sa. Mao ni siya ang eksena. Scene sa atong himuon kung unsa ni siya nga musical. Hala. Kani siya mao ni siya ang genre. Mao ni siya kung unsa ang ito ang gusto nato nga. Usa ba nang music ba kanang rock song ba, usa pop song ba ana. And then dili na ta magsugod sa ato ang musical. Wow.
Walay training ni, diretso. Nahadlok gani kay kay buwag sa may theater ba itong kalaban ha. Pero sige, ako ang mubunot sa genre. Ay, eksena sa daw. Sa eksena sa ikaw sa Ako sa- mubunot Mr. Mark sa eksena. Okay, ang Pasahon eksena, mo. taas uy. Sama na. Uy, nga gitaas man nila. Kuan minat. Kuan minat ang Kuan title. minat. Kani no limit ang heriman. Touch me not. Murag mauna. Nakita ni Basilio, ako si Basilio, Oo. ang iyang nanay na si Sisa, si Melay, Grabe katawa ni Mr. Mark. nawala na sa saktong panghuna-una. Ako man mo ginahan. Wala na ako sa Oo, ano ko. so, niduol siya kang Sisa, pero wala na siya mailhan ni Sisa. Og nagsigir ag kanta-kanta si Sisa sa iyang kaugalingon. Ano ko. Niabot ang gwardya og nidagan palayo si Basilio. Paghawa ni Basilio, diha na na-realize ni Sisa nga iya day itong anak na dugay na niya gipangita. Tungod sa kataas sa kasakit na iyang naagian og taas na emosyon, namatay siya. Si Sisa? Si Sisa. Bastos na ako mga management diri sa kuanon-wan ba. Gawa pagi ko na Genre. ipatay na ko ninyo. Ang genre ako mabulit sa genre. Okay. Uy, kalisod pud an intang kinabuhi Ginoo. Uy, ay intang ko. So ako ni mo na ilhan. Giduol lang tika pero waka kaila sa Okay ako. na, anak na ka. Opera. Okay. So, di ko mamatay kay operahan pa ko. Ano, di ko Murag. di pa ko mamatay kay operahan So pa. medyo murag classical ni. Oh, klasikal. Usa din na klasikal ka. Ha! Patay! Usaon man yung taon nato na. Basilio! Tulo, uy! Pero siyempre, dili ta pwede nga magsugod na nga wala tayo ka na musical director. sige Na saman. adiri si Kuangkol. Kuangkol. Nga mahimo na siyang Kuanggol. Ayan, okay. Bisaya ni, Bisaya. Bisaya ni kanang murag kanang kita na bahala sige. kung sa tong himo na tong istorya. Okay, unsa atong mga paraphernalia dire kay nabuang mangko. Wala ko. Wala. So natural akong pagabuang. Wala jud ko yung paraphernalia. Ikaw, usa man yan wala pa dyan no. Okay. Okay, lights, camera, action. Mama, ganina ra ko nangita nimo. Kaila pa ba ka sa ako? Kinsa man ka? Mama, Kinsa man ka? wala ko mo na ilhan. Huyo, Manaunsa ka? huyo bang imong lubot. Manahadlo ko nimo. Di nakakaila sa ako. Ngano man na, Mama? Salamat. Hey! Maayo man lagi. Grabe. Ako, maayo lagi ko sa buang-buang lagi. Pero kunya lagi, ambot na ani, oy. Uy, pero palakpakan na to ako. Grabe, oh. Nasabayan Palakpakan na to si Mr. Mark. Grabe kay siya ang nagsugod sa... Tanawa lagi. So, unta pa pala. Pero murag wa ka gikanta ba ka? Ambot, murag rockstar naman to kung gikanta. Di naman sa opera. Sige, next na po, next. Taas na sa kayo ni. Kuan to the Woods. Ano daw? Kaya ako nang gihimo Into the Woods last year. Dahil kaya Oban si Lea sa Longga, oo. Oo na, nananaw siya. Suot ang iyang paborito nga red hoodie, niagi sa lasang si Kuando. Ako. Ikaw na. ni. Ka na. Padulong sa balay si ang lola nga nasakit. Feeling ko ikaw ang lola. Mutabang unta siya atiman sa tiguang. Naa siya'y maasugatan nga witch. Ikaw day ang witch. Pagkamangtas po dito Kaya kung nila. anto unta ko sa akong lola for natabo di ka nga witch. Kunya, atikon siya ani para masaag sa lasang. So, atikon di ka. Para mawala ko. Kumangtas po din Sa ako lasang. mga management na iba. Ang plano sa witch kay himuong iro. Si Kuando imon kung imong iro. So imo kung wala-walaon. Imo unti kay ta sa kanang ako mo kan ako ang witch no. Uy, Ang kamangtas. kanta unsa may atong kanta ni? Aun si Oo, tama dahil. Genre. Dito na magsuot ko may kanta. Uy, hip-hop ba ning buangan ni? Lisura na oy. Uy, tabangin. Murag nabe hip hop nga musical ang Hamilton. Murag inana lugar. Kabuloan ng hip-hop ba ya ako? Wala So sa- rap ni, murag rap. Rap ni. Oh. Sige, anak ta. Sige, one. Karang ako ang pitch ko, no? 1, 2, 3. Adto ko sa akong lula. Ha, paadto ko sa akong lula. Ako siyang tabangan. Ako siyang dadaan og pan. Ha, naku sa lasang.
Wow, kanindot sa mga punuan. Mudiretso ko. Doon ako. Apo, Kinsa man ni siya. apo. Mura man kag-witch. Apo, dili ako, Ay, oo. Ako, Ano naman ka diri, Lola? Lola. Brigida. Ayaw ko kalimti. Ako, imong Lola. Tanawa akong ngipon. Lula, nganong giabot ka sa lasang? Ayaw pa dayon. Dool ka dere. Uy, nganong nalahi naman ka? Og tingog Lola. Dili ikaw akong Lola. Ikaw, banal na aso. Sa kabayo. Himo kang iro. Himo og iro. Uy, gibinuangan namin. Grabe. Uy, palakpakan si Mr. Grabe, no? Siya yun ang magsugod sa kanta. Baka hindi yun na mo kaya ang... Hindi na ko kaya ang kanta. Palakpakan. Uy, first time nila akong gihimo inani ha. Murag lingaw di kayo ha. Pasaylo amin, tawon. Pasaylo amin. Ngipag-iamo ka. Murag gwapo ni. Ay, gwapo ba ni? Pero sige. Last na lang yun eh. Nya nakasakay ka na, survive ni mong. Survive din ako na mo. Napa day, gusto kaya pa nimo. Kaya last na lang ni. Kaya kaubang to si Jimmy Santos. Bituing walang kuan. Himo sa nina ako bituing walang ningning. Ay, tanan man. Ay, Musical. mo man din mga musical. Mao lagi. Nag-research man gud sila. Ang gani. Idol ni Dario. Dario yun, no? Ako si Dario. Si Lavinia. Kailangan ni Lavinia sa Bituing Walang Nining. Katong kontrabida. Oh, katulad yun ingon nga Sherry Hill. You're nothing but the second grade. Yes. Oo, muna siya nga movie. Idol ni Dario si Lavinia. Isip usa ka singer. Okay. Niduol siya kang Lavinia para makig-ila. Gisipatan. Rasya ni Lavinia. Unya, gi-challenge siya ni Lavinia na mukanta sa iyang atubangan. Pagkanta ni Dario na insecure si Lavinia og iyang gilabayan og tubig. Ang naong. Okay, na tubig ba dali? Kajud lang ha. Wala. Imagination na niya ang tubig. Tubig. Ang naong og giignan nga, you are nothing. But, But the second grade, trying hard, copycat. ah, Uy, Second. apil ba sa mga drama na mo sa una sa eskwelahan. Pero ang ato ang genre is... rock. Saan yung rock? Aswang. Paaswang na Murag yung rock. pwedeng, murag alternative, murag ana. Oo, alternative rock. O pwede po ka ng mga murag- Metallica. Wow. O gusto ni mo na, sige. Ayoko pala. Saan eh? Sorry. Ayoko. Hindi ko ganahan. Oh, sige. Ano naman? So ako sila Binya. Okay. Nandun yung tubig. There you go. Uy, Lavinia. Idol ti kaya. Nalingaw kay ko nga nakita ti ka. Idol ti kay ka. Sorry. I don't care about you. Ako'y pakialam ni mo. O ako'y labot ni mo. Pero paminawa ko, Lavinia. Paminawa akong tingog. Sige daw, be! Kanta na! Ay, Dili! Kowo palakpak ni mo! You're nothing but the second grade. Trying hard. Copy ka! Palakpakan na to si Mr. Pan! Ganahan ko ito unang pagkakanta niya sa Masarap song kay Mura siya ka ng mga It's you and me. Mga alternative, mga dishwalla. Thank you kayo. Pero bago tayo bukaan, salamat kayo ko angkol para Salamat. Uy, dad, grabe good kayo intan ang pagka-proud namo, nabudol jud ka namo basta na extra namo imuhang pagsinging kuan ba career. Siyempre, ang sarap nun eh. Actually, parang first time ko na gihimo tong mga inad to. Lingaw man, lingaw. Salamat kaayo, Mr. Mark. For the first Naghimo time. gyud mo mga kasing-kasing ba kay nalipay gyud pero kani magpadayon ta sa tong ginaistorya kay karon dong panahon na sa imong career, ga-level up jud ka nang ga-level up karon na naka sa imo gi-enter na nimo ang pagiging director. Nag-try kog directing. Ang nag-encourage ako si Direk Odi Himora ug ang Stages na agency. And then, yun sila nga, Mark, murag kaya nimo mag-direct og concert. So ako sad, murag medyo okay sa ako kay ga-concert man ko, so medyo familiar sa ako ang space. Oo.
So nag-yes ko, and then yun, una akong project katong Barbara Streisand ng mga na songs gikanta sa mga male singers. Oo. Muto siya sa Music Museum, and then Nagustuhan nimo? na-enjoy na ako. Kay murag hands-on gyud ko pati pag gihimo gina ako pati ang mga choreography. So murag hands-on gyud ko pati yung pag-edit sa mga videos, mga inana. So siguro lang lingaw man day ni no. Pero gusto na ako siya himuon nga murag di sad pirmi, murag ana bitaw. Murag ka nang Pero kung nalay special nga murag ipapadirect sa ako, murag pwede na ako himuon. Wow. Pwede ko siya nga pwede kailangan. Sila mama asa na karon nga stage sa imong life. Sila mama nagyapon sa Cagayan de Oro and nagadto lang sila diri. Grabe, asa na sila nga stage alive? Oh, sa asa na sila karon sa imong Naka-mansion na, di joke lang. sa Cagayan de Oro. Hindi, pero lipay na. Si mama, medyo enjoy na siya karon sa life. Nasa Cagayan de Oro pagyapon sila. Unya, nanasad sila yung negosyo. Wow. Unya, nagtayo sa kudigtog ka ng murag restaurant. Oh. Unya, naman ko pa, agtong pandemic, na ko pa tayo nga murag commercial building. Hindi man kidako nga building. Mga 2 floors lang, murag ana. Ito pulos lang grabe na pa building na kainan. Nadindig to ang restaurant. So mura siya family restaurant nga sila ang family resin nag-manage. Uy, mga unta din. So, Ako sa munang pangalan si restaurant. Hulak. Ulak. Hulak. Hulak. Sa Cagayan de Oro kay. O okay, murag Bisaya nga term nga murag bring out the flavor of the food. Muna ang na-search lang na ako nga murag hulak is Nabi about to sa food. nag-ingon sa kuang nga. Murag ihulak. Oh. Murag timplahan mo siya para muhulak ang pagkaon. Murag ana bitaw. Mugawas ang pagkaon. Mugawas ang flavor. Wow. Na makita gid na mo nga very successful ka and very contented kay ka sa imuhang life. And karon tong 2018 nagawas ka og libro nga kanang 2017. Yeah. 2017, 2018, Beyond the Mark. The Mark. Mao na gid ni siya ang nagpakuan sa imo nga murag Gi-embrace ginahong nagpa-set free jud ka. Oo. Nga tas inibukan ka dito nga member ka sa LGBT. Yes. Unsa man kani nga journey, pwede nimo i-share sa amo kung giunsa nimo ni pagkuan nga journey ni siya. Kada gabi ko ban Kay murag Kalawan. Oo. 2017 muto siyang gihimo nako ang Here Lies Love katong musical sa Seattle, Washington. Oh wow. Dito sa na experience nga murag ako mga kauban, wow, grabe ka, free nya, murag relax, murag happy ka sila ba, murag inana bitaw. Oo. Unya man ko la. Lami mo king inana ka free inana. Unya dito sig ko na experience na ako nga nag-shoot out nga murag hapit ko mamatay bitaw murag inana. Kay gano man. Nga murag nagsakay ko murag siya nga gigawas ang nakoy kasunod nga auto gihunong na din sunroof nga giabre gigawas tong Amerikano murag ana nagdalag pusil Patay. sa atubangan ginamo nga gipaulanan gid mi bala. Ang driver nimo buhi. Mi sa awa ng Dios murag ako gid gisuot gid ko sa ilalom. Ako kabulog yun sa ako tug igo. Nya feeling nako murag shucks mawala patay na gid ko ani. Okay mo kumugawas to sa sakyanan pang isa-isahon mo dito. Ani kadulo igaw niya. Kani mong auto. Kung nabalitaan na mo to ba? Pero, wala na unsa ang glass, pero na bangag ang atubangan. Kana bitong iabrihan nimo. Oo. Nabangag nya pag abri adto katong nahuman na ang incident. Pag abri na mo sa hood, murag nay bala nga na trap. Hala. Wala gilusot. My God. Salamat, Lord. Anay ko Lord, grabe. Nang gahi ko adto yung nagkurug-kurug ko. Unya, duol ka sa akong kuan, ang bala nga gisulod pero wala siya nagbandara. Grabe ka ang Ginoo no. Grabe, dito lang nako na-realize nga murag before na ako gipang sulat nga sa mga journal na ako nga libro, murag akong story, ana gasulat-sulat nako bitaw nga. Alam mo na naman libro akong nasulat, uy murag ana bitaw. Kay murag nakoy dagan time sa US bitaw. Nagibalikan ako akong mga pagkabata, akong kuan nga. Nag-reflect lang ko ba, murag ana bitaw. So after atong incident, murag ko, baka sign na ni nga, I have to be To be free. and mas i-accept na akong self, anana bitaw. So mutong gihuman na ginako ang libro, pagka after na human ang musical, mo ito nakadisag ko, pag uli na ako nga, okay, giignan ako Viva nga i-release na ako ng libro. So, gi-release din mo ang libro because ang intention nimo is to inspire. Yeah. Budin to nga, kay murag, ato nga time, yung feeling nga uncomfortable ka, before ato, showbiz man ko, before ko giagtog Seattle, murag, di ko ganahan sa feeling nga murag, pag pauntaan ko sa press, murag,
di ka komportable nga unsa man yung tubaga, unsa man yung kilos, unsa man sila yung i-chismis ko nila giyan ana. Tama So, jud ka. sige, para di na Para once and for all, or for once. Oo. Di mo sig pangutana kay kana mo respeto man gud na. Di mo gud na dapat ipangutana. Sikag ano. Di pero kana man gud nga bagay pod no, di na dapat ipangutana. Sikag ibahin item, sikag i-ano or Kay sikag kuan man gud bigyan na. og chismis. Ay nasag ko sa kuan lagi. Sila pang Wala kuan bitaw sa sila ako. puas bud Wala sige. sila, ano ba? I-connect ka na sila sa Oo, tao nga tanan ingani, yun. i-connect ka na. Di para mahuman katong nag-release, Oo, nag-release ka na human o Di na kasi- mas gilab pa ka sa mga tao. Parang ako gikulbaan ko at first pero parang O sa ngano nakulbaan man ka unsay mo mga worries murag di nimo? ka kabalo unsay may tabo pero gisulat gyud ako didto nga unsa may tabo ani happy ko sa akong desisyon. Yes. Tanggap sa nako nga kung magpadayon man ko sa showbiz, bonus na ni siya. Oo. And then nagpadayon man ko hangtod karon 23 years na Lord, thank you. Murag anak gyapon. Lipay gyapon kay ko. Unsa ang imong reaction sa imong mga pamilya tong pag-release ni man? Family na ako, wa na ko naglisod. Kay kabul ang mother kabalo Si naman. mama, murag, mas naging ano ko, mas I love you na ko sa mama. Mas open. Dati di mang miga, I love you, galudan biya mi anak. Mga Bisaya di man Oo, I love you. I love you, I love Hilom you. dra, panghugas og plato. Oo, murag anak bitaw. Karon kay mas relax Nga na na-open mag-I love ka. you. Yeah. Kay mura naman gugag ka ng gitanggal na nimo mga Oo, wall, wall. gitanggal Magana na ba? nimo. So, pero yeah. sa tinuod lang ba no, kung muamin ka o di ka muamin, di naman nimo utang kabubuton sa mga tawo. Totoo sad. Kay nga naman pod nga mag-apil-apil man sila sa imong kinabuhi. Kaya- Ang ilang kinahanglan lang imong talent. Di lang ka magkamali sa performance nimo. Pag magkamali ka sa performance, pwede ka mo sorry. Kay talent man imong gi-offer. Pero kana imong kaugalingon, dili ka dapat mag-explain Karon sa ana. na realize nga murag kailangan kanang maayo lang ikasad sa imong trabaho, Yes. talent imo lang yung ayuhon. Wala na sila pakialam actually. Correct. Sa imong Pero it's a good thing pod nga di na ka maghuna-huna. Di na ka maguna-una. O di na pod sila maghuna-huna. Mismo. Yung parang wala antay Oo. Oo. Pero sobra kalami gid sa feeling no nga mura na kag kanang care, mura ka na naka Karon magkatawa kay nakoy mga amigo nga mag-joke na mi. Nga di na issue bitaw. Oh. Nga murag kasi may uyab nimo karon mga anak ito. Pero kamusta imong heart karon? Kay very gwapo, very blooming, no? No, pero- Talented. Karon okay na kay ko mag-date so karon date ako nga na. Ay. Kailangan man sa nimo ma-inspire ana. Correct. So pero wala kay kuan. Nakag-date karon niya. Nakagina-date karon. Ay. Date lang. Wow, feeling Dili ka naman yun na kung karos alang gud ka ma. Oo, kuan. tama. And at least for inspiration ba sa imong trabaho ba? Yeah. Wow. Sobrang ka-happy po mi sa imong haoy. Pero sa imong stage, sa imong life karon, unsa pa ba ang ginapangayo sa usa ka Mark Bautista? Napa ba kasi internationally na anak kay kuan sa singing, sa theater imo nang gisudlan. Unsa pa man gyud sa artista na anapog ka sa pagiging friend imo nang gisudlan pod pagiging director unsa Mga pa ko inani nga show, Kuan on 2. Kuan on 2. Kuan on to of Mark and Melanie. Oh. Ah, Seryoso, ang akong dream karon is, I think, nako sa stage nga murag, feeling ako, kailangan ako mag-give back sa community or mag-iwan ka ng legacy na kanang murag bitog madumduman kanila nga kanang yung physical nga madumduman kanila. Like, ako, gusto ko nga magtayo og arts center sa Cagayan de Oro. Like, murag bitaw siya, kumbaga na theater nga gamay tapos na ay pwede mag-workshop ang mga kanang mga bata. So na-realize ang importante mo din ang inana no. Kahit mga artist nga mag-paint or pwede sila mag-display sa gallery na mga inana bitaw. wow. So nasa yung mga park nga pwede sila mga performance na So medyo murag may bang theater. Or black box sa CCP katong gamay, di ba? Kung bitaw na para pag napoy mga show pod sa imo Tapos na pwede ako mag-show. mag-invite og mga taga-teatro nga Manila nga mag-workshop dito. Yes. Or na mga shows nga kanang dili kay dagang production. Dito mag-concert Dito pod. pwede dito mag-show. Para lang ang taga Cagayan makuha nilang ay kanabitong feel nga inani di ang show sa Manila or maapil sad sila ba? Because ang ilang talent pod pang Manila na pod. Okay, nga mga sila nga pwede man sad mi ana. Inana din na naon din na pag-arte or inana din na pag-acting. Ana bitaw. So it's So yeah, bringing back to the community and build something na
ma-remember nila siguro ako or something nga makatabang ko sa ila. Wow. Ana. Pero salamat kaayo, Thank you. Mr. Mark. Grabe Daghang salamat. kaayong ang amo ang nabalaan sa imong life og ang pinaka-inspiring part gyud is wala gyud nimo gikuan nimong sarili nga malugmok ka sa mga ginaingon sa Oo. uban kundi kuan gyud nimo gilabanan gyud nimo tanan. So karon mo diretso ta sa tuwang ultimate yaw-yaw. Nakakita na ko nga you're a very positive man. Next. A very positive kay kung isi kato pa lang una-una pa lang nga middle child siya, wala niya na feel nga basig na napabayaan siya bagkos iya gusto niya ang peace of mind sa family. Iya yung gipanindigan ang pagiging Nagdala na ako. middleman niya, iya yung gibalance niya ang pamilya. Ikaduha, di lang siya wala lang siya nagtan-aw nga nag-uol iyang mama, kundi naghimo siya kanang paraan. Naghimo siya nilihok siya para makatabang siyang mama. Tatanan nga mga kalisod niya ang nagian para makuha niya kung asa siya karon, wala niya gidrama, wala niya gi-MMK, pero iyahang gihimo ang best niya. Tapos karon nag-positive siya because simple lang magid iyang goal, makatabang lang sa mama. Pero sa katong goal niya to, ning dire-diretso ning ugat-ugat ang iyang goal hantod nga naabot siya international. That's why dapat gayahon jud ka sa mga bata nga nagatanaw karon nga kanang dili pa huli ang lahat mga rap mo. Yeah. Basta ang inyong goal is good og para sa family. I think kung naa kay dream sa imong kinabuhi, i-follow nimo imong instinct kasi usahay na kay ma-feel nga murag growth nga imong gusto sa imong life. Kung na kay ma-feel nga na kumbaga sundan na siya if ga-feed nimo imong soul nga mo din ang gaipangayo sa imong soul nga kailangan ka growth. So sundan na kung na kay mga naniwala sa imo nga mutabang sa imo mga instrument, di ba? Ang Ginoo na mag-send sa imo mga instrument ng mga tao para tabangan ka. Patuo sa ila kung naniwala sila sa imo kay nanay mag-connect na sa imong dreams nga gusto. And siguro akong gusto sa iingon sad, it's okay na parang i-love nimo ang outcome diretso. Like for example, gusto mo ka musapian or gusto ka mag-artista, musikat, gusto na Portahan. pwede ka imo nang i-love na nimo but unahon sa nimo love ang proseso. Kay kung imong i-love diretso ang outcome, ang mas mag-create maghadlok, mas mahadlok maka kung dili madtuman. So mas okay na i-love nimo ang proseso. Kay whatever happens, kung di man ka mag-succeed sa pero na-enjoy nimo ang journey. Nga murag okay lang na wala na ako na kamit ang akong pero na-enjoy ko ni siyang Mas process. daog na ka sa journey pala. Oo. So love the process mag-inana. The best. Oo. Love the Do process. your best while doing the process. Kaya kung di mo gud mo malap mong process, to nakuha na nimo ang success, wala na kay lami. Go. Kay katong process mo gud mo tuy magpalami sa imuhang Yeah, success. itong mga ganito like tagaan kag project bitaw. So kung wala kay disiplina, murag imo lang gibasa-basa pero ang imong gusto is musikat ka or musapian pero Dili pwede. labad ki ka sa sa tao, sa palibot or sa nimo. imong katrabaho or sa imong manage sa staff or something. Pero one thing yun talaga for sure yun, no, you are a man of God. Because kanang nakita yun nako nga, bago ka ng audition dito sa kay Ma'am Sherege, ning kuan jud ka naagi jud ka sa iyaha. Gisugdan ako Gisugdan jud mo nagpay jud kag respect og kanang glory sa iyaha. Basig musad na kay kana wala man ako giisip. So looking back karon habang gastorya ta, basin gid sad siguro nga di sad gid ko gabiya sa Ginoo nga murag Yes. di sad ko niya gabiyaan. Katong pulis, Kanang katong pusil. tanan nga Tungpusil murag niya. involved siya sa akong desisyon, sa akong life. So nag-umpisa ko agtong pag-audition nga siya gyapon akong gi-involve. Siya gyud imong giunang adto sa iya ka una nag-audition So, bago ka sa audition kay Ma'am Sherege. So di ninyo kalimtan ang inana nga pag-pray and siguro ang mama. Yes. Love your mother. Respect your mother. Big Respect, thing labog, gid siya. ayaw gin mo pabadlong siya. Maski yun sa akong pag minsan labad mo gini mga nanay usahay, di ba? Kanang Napoy mga nanay. nanay nga mga, di ba? Pero Sapat kayo. maski yun sa aon ninyo, Nanay. ayaw yun yung bastusa ang inyong nanay. Inahan gyud niya ang pagrespeto siya. Kaya nagyun na sa Bible, sa Ten Commandments, nga murag, in order for you to succeed,
Yes, Love maulang niya. na siya ang commandments nga naay gift nga naay kay makuhang benefit. Love your honor your mother and father and you will be blessed. So thank you so much kaayo Mr. Mark Bautista. Unsa imong pinaka-favorite nga Bisaya nga word? Kumbati. Kabalo ka na? Oh, the best kumbati gyud, kumbati. Fight, Fight. laban gyud ana ba? Yes. Kumbati. Pero syempre thank you kaayo Mr. Mark. Basig na kay gusto nga i-promote nga mga song or yung restaurant ninyo. Oh, sa Cagayan de Oro na ko'y restaurant dia ang Hulak Cafe. Ayan, nasa Taguanaw, Indahag. Pwede niyo ibisitahon. Anya, hopefully by July na ko'y song nga i-release nga bago after how many years? Abangan ninyo. Yes! And how about kanang kuan? Sa Mga show- theater. Nami, TV show, pwede ba? Yes, of course. Sa Ingon, wala GMA. problema. Wala problema. Oh, Ingon. All Out Sundays, every Sunday sa GMA. Panoorin niyo po. Yes! Dagang salamat Mr. Mark Bautista. Napagig ko'y gift, oh. Uy, pasaylo, intaw ni ka na rin. Intaw nakaya sa Salamat, mga budget salamat. in tawon. Na nako'y remembrance. Salamat ka. Ay, Sa unta, kwan, on magbalik-balik in tawon ka dari. Pabaligan ko kung gusto nimo. Yes. Of course, gusto kayo na mo na. Lahi nga ano, lahi na sa nga games, lahi nga topic. games. Dagang salamat once again, Mr. Mark Bautista! Thanks, Melay. Og dagang salamat po sa mga nagtanaw sa tuon ta hinaot nga daghan mong natun-an sa amo ang inistorya sa kinabuhi ni Mr. Mark Bautista. Hangtod sa sulod ako natong panag-uban diri lang sa Kuan o